ng guro, di are. Ya, dire padito na sa dre. Yan ano ko yan? Dili are mag ana dre. Dili guro na. Oh, madaro na. Dre bay. Ako tampakanan pa. Paring mga try gusta ko. 40 ka kuan ba? Truck. Hop. Yalah. Gua masuk ke truk oi. Gua masuk ke truk. Istorya sa tiguang gatek. Pagpunay na sa tiguang gay, gato batagan, narito di aray.